Gibatikos ni Davao City Mayor Baste Duterte si Police Regional Office 11 Director Brigadier General Nicolas Torre III. Gani sa iyang kapungot, gibaharan sa mayor si Torre nga sagpaon. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sumala ni General Torre III nga dili na daw angay patulan ang mayor, pero gitubag ni ini ang mga pahayag ni Mayor Baste bato kaniya. Ato Sayron. Sa iyahang programang Basta Davaoenyo, gipadayag ni Davao City Mayor Baste Duterte ang iyahang kapungot kang Police Regional Office 11 Director Brigadier General Nicolas Torre III. Usa na diha ang daan ng statement ni General Torre nga dili na daw magsinumbagay ang taga Davao kay magpinatyanay na. Delikado sa Davao kay hindi na nagsusundo ka, nagpapatayan ng mga tao. O na ba siya thesis o has he studied for it, wala man po. So kapag bright, ang maingon siya nga ingalin ni kimoning Davao, mauni ko nakita na basahan. So, o sa'yo mo gigamit na basis. Show us. Gipangayuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug bahin si General Torre kalabot niini ug sumala niya. Ang iyang basihan mao ang report daw mismo sa DCPO nga gihatag kaniya. Sa unang 22 weeks sa tuig 2024 bulan sa Enero hangtod Hunyo, 22 na daw ang namatay sa kasong murder-homicide ug tulura ang physical injuries. Kana daw ang empirical data nga ginapangita sa mayor. Basin daw wala pa kini nabasa sa mayor, maong wala daw masayod ang mayor nga wala siya hatagan og saktong numero sa iyang kanhi station commanders. Wala pa'y tuwag ang mayor kalabot ini. Gibatikos sab ni Mayor Baste ang 3-minute response rule ni General Torre. Bot niya. Unsa, isa ka bulan sa diri sige daw, unsa nahimo sa 3-minute response? Has anything changed? Nanay na usab. And what do you want? Does he want us to expect na pag-abot sa kuanin? After a few months, tungod sa ayang giingon yan, ayang 3-minute response, mahuman na ng problema na. Then show us. How maga ka? Tubag ni General Torre ni ini, nahimo na daw niya kini sa Quezon City, diin ang police to population ratio kay 1:2,000. Dinhi pa ba daw kaha sa Davao nga 1:700. Dapat daw gipangutana una sa mayor si retired Colonel Angel Sumagaysay kay joint project daw nila kini ug mas ubos sa 3 minutes na ang pagresponde sa kapulisan. Sa kapungot, nagbahad si Mayor Baste nga iyahang sagpaon si General Torre. May sagpaon ni tawhanan, kita sagpaon ni napunin. Pag mo palang ni sagpaon ni napunin po. Mura ginang usa na sa mga ambisyon daw kinabuhi mga general nga. Sa bahin ni Torre, dili na daw siya makig word war sa mayor ug dili na daw niya kinip angay tubagon. Professional matod pa siya ug daghan pa siyang trabaho. Wala usab daw siya kabalo sa frame of mind sa mayor. Maong mas pilion na lang daw niya nga pasagdan ang mayor. Wala pa'y komento si Mayor Baste kalabot ni ini. Sara, nagsugod ni diha nga paglingkod ni General Torre III isip bagong PRO 11 Regional Director nga iyahang gipangbalasa ang 19 station commanders butang nga gialmahan o gikwestiyon ni Davao City Mayor Baste Duterte. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.